Hello mga kabibo, this is Yam Yam Gukong, ang PBB 8 Big Winner. Ako mong inviteon sa pag-like, share o follow sa among Facebook page, Instagram o TikTok account nga The Bibo Show. And please subscribe also to our YouTube channel. Karon na inangutana, unsa di ay ang The Bibo Show? Usa kini ka comical skit nga halad para sa mga Bisaya nga giproduce sa usa ka Japanese company, ang Cook Company. Tungod kay nisalig sila sa talento natong mga Bisaya. Gihimo usab kini nga platform para sa mga Bisaya artist na gusto mo acting o especially gusto mo share og happiness sa viewers. Ang The Bibo Show is my first directing job uban sa akong production team company nga Undercity Incorporated. Karon, subaybay ang rerun sa first 5 episodes sa The Bibo Show, Tell That Us Apart. Karong Biyernes, 8 p.m., new episode will be released next week. So, meron po tayong Season 2. Kita-kita tayo mga kabibo!